Pagkakwalipikado alang sa gingharian. Marcos Kapitulo 10 versikulo 15. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, bisan kinsa nga dili mo dawat sa gingharian sa Dios ingon sa usa ka bata, dili gayud siya makasulod niini. Si Kristo wala mo ila sa bisan unsang pagkabahin-bahin, kolor o grado nga gikinahanglan aron mahimong sakop sa iyang gingharian. Ang pagdawat sa iyang gingharian wala magdepende sa bahandi o labaw nga kabilin. Apan kadtong natawo sa espiritu mao ang mga sakop sa iyang gingharian. Ang espirituhanong kinaiya mao ang pagailhon ni Kristo. Ang iyang gingharian dili iya niining kalibutana. Ang iyang mga sakop mao kadtong mga umalambit sa Dios nung kinaiya nga nakaikya sa pagkadunot nga aniya sa kalibutan pinaagi sa kailibgon. Og kini nga grasya gihatag kanila sa Dios. Si Kristo wala makakita sa iyang mga sakop nga angay alang sa iyang gingharian, apan iyang gihimo sila nga takos pinaagi sa iyang Dios nung gahom. Kadtong nangamatay sa mga paglapas ug mga sala, nabuhi ngadto sa espirituhanong kinabuhi. Ang mga galamhan nga gihatag sa Dios kanila alang sa balaan nga mga katuyuan gihimong maayo, giputli ug gibayaw ug sila gitultulan sa pagporma og mga kinaiya subay sa Dios nun nga pagkasama. Gidala sila ni Kristo ngadto sa iyang kaugalingon pinaagi sa dili makita nga gahom. Siya ang kahayag sa kinabuhi ug iyang gipuno sila sa iyang kaugalingong espiritu. Samtang sila madani ngadto sa espirituhanon nga atmosfera, ilang makita nga sila nahimo nga dula sa mga pagtintal ni Satanas ug nga sila nailalom sa iyang kamanduan. Apan ilang gibunggo ang yugo sa unod nung kailibgon ug nagdumili nga mahimong mga ulipon sa sala. Sila nakaamgo nga sila nagbayloay og mga kapitan ug ilang gikuha ang ilang mga direksyon gikan sa mga ngambil ni Jesus. Sama sa usa ka sulugoon nga nagatan-aw sa iyang agalon ug ingon sa usa ka sulugon nga babayi nga nagatan-aw sa iyang agalon nga babayi, mao man usab kini nga mga kalag nga nadani pinaagi sa mga pisi sa gugma ngadto kang Kristo. Sa kanunay nagtan-aw ngadto kaniya nga mao ang magbubuhat ug maghihingpit sa ilang pagtuo. Pinaagi sa pagtan-aw kang Jesus, pinaagi sa pagtuman sa iyang mga kinahanglanon, sila motubo sa kahibalo sa Dios ug kang Hesukristo nga iyang gipadala. Sa ingon ni ana sila nausab ngadto sa iyang dagway, gikan sa kinaiya ngadto sa kinaiya, hangtod nga sila mailahan gikan sa kalibutan ug kini mahimong isulat mahitungod kanila. Apan kamo ang kaliwatan nga pinili, harianong pagkasaserdote, nasod nga balaan, katawhan nga nakaugalingon sa Dios, aron igamantala ninyo ang mga pagkahalang duniya nga nagtawag kaninyo gikan sa mga kangitngit ngadto sa iyang katingalahan nga kahayag. Kamo nga sa miaging panahon dili katawhan, apan karon katawhan sa Dios. Kamo nga wala mahiagom sa kaluoy, apan karon nahiagom na sa kaluoy. 1 Pedro Kapitulo 2 mga bersikulo 9 ug 10.